Mga tunog nga nagdali. Nakiglumba sa katalagman sa kinabuhi. Kinsa ang budaw. Ayaw! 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 Mabuhi ang tao aron mamatay. Apan sa dili ka pa mamatay, kung masayop ka sa pagsubay sa dalan, maangkon mo ang singgit sa kamatayon. Kung kinsa ka mang miguba sa kong kinabuhi at tumangon ko na ikaw, gawas niya sa ngit-ngit! Ato bang nakumikay? Ay, syunti! Kay pareha sa tagkulor! Kaksa ko bayot! Ay, kaluan! Hagi ko! Yes! O winday paminawa kini Michelle, dili ka na angay nga mahadlok. Mahal? Oh, mahalon ko ikaw. Ug ubanan sa kalibutan nga imong gipuy-an karon, Michelle. Musa Michelle sawat ang kalibay nga hinikawan sa panahon. Ang dagway sa kinabuhi adunay duha ka bahin, mahayag ug mangitngit. Pikas aping sa kalibutan. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Ubos sa direksyon ni Oji Kumpok Krakasa. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Recording editor Ariel Mancao. Theme song ni MC Gerard Lawan. Kining maong sugilanon, laing dalit kanato sa RMN Drama. Pikas aping sa kalibutan. Kining tinagi kong sonata, sonata nga naglarawan sa atong gugma. Ang RMN Radio Mindanao Network mudalit kaninyo ning bag-otang sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Unom lang ka kanber, day. Di ako bayad, oh. Sumuka nito, hana, eh. Hello, bay. Padawin ko na sa inyo. Diyan ako sa skina. Nagpalit sa beer nga. Imong gitugo na ko. Pagtali niya, eh. Kaya nanora kay ko. May pailasog ko ni mong chicks, dali. Unya, guwapa na. Guwapa kayo. Dali na. Nanang imong beer, sir? Salamat, day. Naanag ko, bay. Okay, bye na. Padawin ko. Kuya, gini ni Marco, eh. Lain sa tingali ng chicks iyang nailad. Tawag na saan? Sumuka ni niya, eh. Hello? Doon na lang ko. Abang bay. Abang. Mark, doon siya ka. Mark! Ayaw. Mark! Usilita mo! Mark! Abang bay. Mark! Hello, Mark! Hello! Mark! Dili. Wala sa speakers linya. Usa ba kinito mo? Kinalang ako ni masusi.
dugo! Mark! Mark, usilita mo niyo! Oh, hanting ka nang nagtaob si Mundugan. Ibta, Miko. Ibta. Kadagang dugo! Ibta ang... Mark! Oh, misilit ang dagang dugo! Salita mo nila! Oh, Miko! Itong gabi mo sa park! ha? Oh, dili! Sayang kasi magkituhuan, sir! Sir! Sayang kasi magkituhuan! Surprise ka! Wagi ka ba, Miko? Traitor ka pa! Sir! Sir! Dili ang pinunggap ni Mark! Sir, husto na! Husto, sir! Ayaw, sir! Ayaw! Ayaw! Sabi kita buwa! Kinanglang magkapalayo ko rin eh! Ganun man eh! Ipatay mo kung anak! Surprise ka! Surprise ka, Miko! Traitor! Dili ka sinod! Kinaman lang ko! Usa lang ni kinaman! Kinsa makibitungkab ni Mark? Nasuko nagbayo yung amahan ako. Pero di mahimo. Kinahanglang butuon ako si Sir Amado nga. Dili ako ang mitungkab siyang anak. Kinahanglang magkasibat ko. O, mga pulis. Dili. May mga pulis sa among dapit. Basin ako nagipagitaan. Kinahanglang magkapalayo ko gikan nila. Kinahanglang magkapalayo ka rin napina. Pero asam sa ko inipaingon. Asam ko inipaingon. Gusto, adto ko silang tiya luling. Salamat. Mayo kay nagmata pa ang mga tao silang tiya. Okay. Tarong ha, tarong. Ikutin niyo mo. Bangsa man. Dili mo tarong ano gigit, para paluhan ko na. Napamanay si Agawalin si Kawas. Naigitudluan ang sayo. Okay. Gaw! Gaw! May gabi na, Gaw. Uy, ano? Kachuk mo. Ano ka gwapo? Way unay, Gaw. Si Miko ko, eh. Ay, kang! Marati kang... Ikaw na namin. Kang, Miko? Ano, unsa ba ka? Uy, unsa ba? Uy, napakuskus ka sa imong panit, kung may puti magkapag-away mo? Si Pata ni mo babagaw, eh. Sa bagang ina, uy, nagtugpo ni mo din, oy. Nga nung nakainomdo magkanamo din, Gaw, ha? na si Tia Luling? Aha. Hay, kisama ng bisita, halin. Ang akong igagaw nga na-missing nabalik si Meiko. Oy,
Miko, ikaw na. O, Tya. May gabi din mo, Tya. Kagwapo. Hay! Behave, ha? O man ang practice, mga Inday. Panibat na mo. May bisita. Hala, sibat. Sibat. Miko, hiwa pa ko ni mo to baga. O sa maghangina ang midani mo din he. Tya. Ang tinuod. Doon ako akong problema, Tya. Gawalin. O tabangi ko ninyo. Uy, Oh. may kauban kakaw. May milamang mungkod sa pultahan sa imong auto. Bitaw, kapati sab ko. Ha? Wa mo ko'y kauban. Tya, gawalin. Ato ta sa sur magsulti. Dili mahimong doon ay makakita na ko ni Disgawas. Nalala. Sige, pasok sa sud. O sultihin mi sa inahitabo di mo. Unsa? Gipatay ang imong amigo. amigo. O ikaw ang napasangilan? Maulagi na, Tya. Gawalin. Naabtan ko sa amahan ni Mark nga nag-ibot sa hunting nga mitaop siyang dugan. O ako iya gipasingilan nga mo'y nagdunggab ni Mark. Unsa? Ay, mauna na. Gitambagan na tika, gadili lang ka mo biya din eh. Pero kahit kag nabuang gid ka ng banda-banda. Mama. Kalma lamang. Dili. Nagparihas lang mong duha. Oh. Pulos mo gahig Ikaw sa balin, miladlad ka na gyud. No. Maro ni midangat ang istorya. Ngano, napagan magyug ko. Og sa puton ka ma. Hayang! Nag-uulman ko, nga nabayot na gyud ka. Ma'am, please. Stop. Si Miko ang dunay problema ug dili ako. Ato siyang tabangan, okay? Unsa magyong tabanga ang imong gikinahanglan, ha? Bitaw ka. Klaruhin mi. Unsaon ka nako pagtamang sa imong problema ro? Salty. Gawalin. Tya, tagu'i ko ninyo. Di ko magpadakop sa kapulisan kay dili ako ang ipatay ni Mark. Mutago ka? Patago alauna ko ninyo din, Tya. Gawalin. Ay, hala. Sa man to, may kagay nga platos kusina. O sa ba to? Tingalig na sundan ko din sa mga pulis. Grabe sa mo. Ato gisir sa kusina mo agi? Alin! Miko! May kawatan na nakasod sa kusina! Ay sugata sa layo, pagdalit! Dili. May nakasunod tingalin ako din eh. Dali, Miko, dali. Liputo na kasuriyo ko ikaw sa atubangan. Dali! Hay! Kawatan! Panuway ka! Wa kay piliong kawaton da! Ma, daoy. Wa mo ko nasagatan dito sa luyo. Nausa naman yung mga kawatan karon. Desperado naman kaayo. Tya. Wa mo kinasugat ang kawatan sa gawas. O sa may gikawat. Gitabunan akong adobong manok ug ang kaldero sa kanon. Unsa ma? Gikawatan tag usa ka kalirong kanon? Oh! Hoy! Kung kaysa magkakawatan na ka, iuli ang among kanon! Basi gigutom ang kawatan, Tya. Hoy! Para manasa among barihapon ang imong kawatan. Iuli ng kaldero tan. Iuli taon tan. Tya, anilaw nang kumutago din sa inyo, ha? Oh, magkabalibad ay ko nimo nga dili man. Ay hala, sige, tago din eh. Salamat, Tya. Pero agaw, Miko. Ang pangutana. Makatago ka hangtod sa hangtod?
Ami agya to na sayran, si Miko ang naabtan sa uyuan sa iyang higala nga nagunit sa hunting. Mao nga siya ang napasanginlan ini. Ug wa sila ing nahimo gawas sa pagsibat na lang. Ug didto siya sangko sa bahay sa iyang iyaan ug igagaw nga bayot nga si Allen. Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Nahigugma sa'yo man kining pagbatia gipadayon pa Musa Michelle. Anilaw nang kumutago din sa inyo, ha? Aw, magkabalibad ay ko nimo nga dili man. Ay hala, sige, tago din Salamat. Salamat, Cha. Pero agaw, Miko. Ang pangutana. Makatago ka ka hangtod sa hangtod? Kinahanglan yun. Kinahanglan di ko magpadakop nila. Kinili ako mo'y kriminal. Pero ikaw man ka ang naabtan nga nagunit sa hunting. Kadiyusan, kanong ikaw masay nagunit o ikaw? Gipaibot kini ni Mark Gaw. Tiya, mao nga, akong giibot, gikan siyang dugan. Anong giibot man sabni mo? Ikaw na hinuoy na suspect. Naluoy magugko niya, Tiya. Ug usap sa paspas kay ang mga panghitabo. Miadto ko sa ila kay mag-inom unta mi. Pero nanawag lang si Mark nako nga nangayog pakitabang. Halaw, eh. Imposible, no? Pero dili gyud batag-an ang mga baitabo sa. Ay, unya, unsa naman taan Gikawat man ang atong kanon. Dili ta makapanihapon ini. Daoy. Ay, katsubong yan. Magpalit lang tagpagkaon sa gawas. Yabag sa ni Kuwatana. Yabag ni Kuwatana. Gidagyod hangtod ang kaldero. Hoy, Alin, hain naman ang imong igagaw. Tuwa naman. Ako nang itaguan sa kwarto, ma. Loy, basad ko madakpan tao sa agaw Miko. Naunsa naman ang taon ng igagaw nimo. Dili ka tinuod yun nga nakapatay siya. Ang bodla sa damaw, no? Ay, ma. Yan. Nakakita ka sa kong jacket sa sofa di asala? Ha? Uy, diha man to kanina. Wa ni mo ibalhin, ma. Ay, uy. Wa, yun hinuon ko manghilabot sa imong jacket. Nangyamot, no? Gikawat sa tugapil, ma. Unsa? Uy, basi nalimot lang ka. Unya, nabalhin ni mong laing lugar. Uy, mama, uy. Sure ko nga diha to na akong gibutang sa pagsoda ko sa kusina. Ay, pastilan. Nakasuot tingali din sa sala ang kawatan. Ma, saan na to pagtabang si Miko? Ayaw ko pagutan, uy. Ikaw may maayo ang plano-plano. Huna-hunaa diha. Ako nang suruyon sa gawas ko na wabat ay magasilingan nga gikawatan sa amin. Gaw. Gaw, dili ka mahimong magdugay din sa amo, ha? Dili mahimong magdugay ka din sa amo. Maulagi gaw. Pero may mga pulis na nga miadto sa mong lugar. Ug sigurado gyud ko gaw nga ako na gyud ang ilang gipangita. Nakuyawa na gud. Kinahanglan karong kadlawon magkasibat ako.
Hala, no? Gaw, kamo lang yun si Tiya ang makatabang nako. Naglibog na ko sa angin akong buhaton ka. Basta kadi ko magpadakop, kuha ko isa. Ug mahadlok siya ko magpadakop kay... Kayon sa? Doon ay problema si Mark. Nga akura ang nahibaw. Unsa ka? Ug unsa ang maong problema? Gaw, si Mark. May gibaligya siyang drug lord. Ug posible nga mao ni ang mipapatay o mipatay niya. Unsa? Ug kung badakpan ko, posible nga patay sab ko sud sa presuhan. Kaya magtuo niya ang maligsa ni Mark nga nahibaw ko siyang sikreto. Kadit lang. Istoryahon tani. Kay unsa man gid na si Mark nga gipatay? Kinsa man gid na siya? Drug pusher agaw. Pero may undang na. Pero gipatay naman noon siya. Katsubong. Kinahanglan makasibat ka namin. Kinahanglan gyud mi ko. Pero saon man. Gaw, tabangi ko. Tabangi kong magkagawas din sa syudad. Okay, paminaw, ha? Karong kadlawon, kinahanglan nga makalarga na ko. Pero saon man. Agoy, Nico. Ay, kuya, wala. Dakong problema. Ha? Kasi may problema siya. Gibalita na sa TV ang imong giingon nga patay. Oh. Og ang imong naong ang ipagita nga kriminal. Unsa? Mayabang na. Kinahanglang makasibat ka na. Kay dunay patong ang imong o. Hala, nagyahak na lang. Yahak na lang. O sa may patong siyang oma, ha? Corona? Quintabel! Klaro ra ba kayo ang imong naong sa TV? Daghan may mga picture si Mark. Dali na yun sila magkahata og picture sa mga pulis. Unya, unsa ba imong buhaton ini karon? Akilito lang. Okay, nahibaw na ko. Sige ma, gawas mo na ma. Bantay ang balita sa gawas, kaya ako na'y bahala kang agaumi ko, okay? May kuhaon lang ko sa ilang tara. Ay naman siya gawalin. Saan kaya kuhaon? Kau, Go! niyada ko kau. Mao kini ang makatabang nimo, okay? Usa man agaw? Mga sinina man na sa babae. Yes, mga sinina, mga sapot na sa babae. O gikan karon, mao na kada ang imong isulod. Usa? Gaw. Gaw niyabag ka. Kinahanglan nga magtakuban ka sa pagkabayot miko. Unsa? Di ko magbinayot, eh. Siyori abas. Oh. Ngano? Mingon ba ko nga tinudaridyo kang magbayot ka? Magtakuban ka lang sa pagkabayot ka, Miko. Aron siguro niya na makalikay ka sa mga pulis o sindikato na mugukod nimo. Gets me? Unsa? Okay. Sige. Lingkod. Lingkod, ha? Ayaw paglihok. Kaya gamito na ko ang akong pagka-artist. Okay? O, sige. Isulob na ng siksing nga si Nina. Sa ba ni? Maglisod ko paglihok ini sinaagaw. Agwanta ha. Ay, reklamo. Ano eh? Ano? Gang, sabi kay kagpunan nga agaw. No? Nangigdal ba yung braso mo? Sige. Ilisi na ining dili kayo sexy. Okay. Ilisi. Kanang naaibog to, unya straight cut na si Nina. Okay? Alright. Okay. Unsa naman si mong tanaw gaw? Oh, okay.
side view, side view. Oh, Kana. Ato bang. ina ni gaw eh. Okay ra. Perfect. Kana na. Di na maklaro ang imong lawas nga pangromansa. Ganya kining karon paslakan na nato ug panapton ang imong bra. Usod ko. Si paslakan. Paslakan na to panapton ang imong bra. Imo pa dako na kung tutoy. Kamiko, kinahang na dafats lang. Lain sa kay kun wa kay utot. Naunsa naman uuni eh. Lingkod. Kaya ako nang pintalan ng imong naong, ayaw ka bala ka, magwapa ka nini. Hello, oy, siya di abas. My God, hello, oy, gwapa pa man ka na ako, Miko. Mas gwapa pa ka na ako, ohap na lang. Ha? Alright. Ano ba kita ka? Look at the mirror. Tanaw sa amin, look out. Ambi. Tanaw. Anong say mo? Wapa kay ka, no? O gitao ding wig ng kutob sa baga. Okay, atong itaod, ha? Okay. Oh, haon kay sa imong ang straight nga wig. Alright. Okay, ato bang sasama? Yes. Guwapa kay kagaw. Ina ini gaw eh. Ay naglalain. Imo kining kapalaran nga mapahiyot ka. Usa? Ay, Pero gaw, di ko ganahan ini gaw. Jesus, primero lay luod. Oh, Nala. Dili magkakaganahan. Sige. Ahak kapoy lang. Di magkaganahan na sige padakop sa mga polis. ayaw lang sa gaw. Ano niya? O kung ano magaw kining lain. Sabat. Paitay, uy. Kung magtuog mo ni tigatan ako. Muki ahiyo ka, ano. Ha? Wanagit kay mahimo, anak. Gawas sa pagsubay na lang sa dan nga akong ipasubay nimo nga usa na kabayot. O gikan karon dili na kasimiko. Usa? Sino ko si Miko? Kisa naman ko? Paminaw, ikaw na si Mikaela. Ha? Mikaela. Mikaela? Mikaela. Sige. Maab ka ni. Sige na, malalag ka na ta. Pero ang problema, kung asa ta. Nagbawa na ko kung nasa ta. Asa mo tagaw? Kuan, kining nga kami ugma paingon sa usa ka lungsod. Kay mga filmi og miss kay dito. Bosa koyog ta. Ipalista ta ka nga usa sa mga contestant. Oh, di ko eh. Padakop. Di magkaka. Padakop na lang. Ha? Tay, uy. Kinahanglang ilaro nato ang tanang mga tao hangtod na ang akong mga kaubang bayot. Kinahanglang magtuog yun sila nga bayot yun ka kasabot ka. Bosa, practice. Bitampo mo rin ako eh. Gusto, ay padakop ta ka. Saman. Ha? Sige. Unsa may ako practice-on? Ang imong voice, ang Ha? imong tingog. Kinahanglan nga iligpaila na nimo, bayot ka na. Okay? Usa? Okay. Mao ni ang isulti. Sample niya. Mao ni mo isulti. Hello, ladies and gentlemen. Good evening. My name is Mikaela Bahog, representing Barangay Hawaii. Aloha. Estimas. Oh, sana. Usa? Muna niya ako isulti? Sa miyaging yugto ng Hisugilanon nato nasayran, gitabangan si Miko sa iyang igagaw nga bayot nga ginganlan og alin aron makatago sa amahan sa iyang amigo nga namatay.
Unya misamot ang iyang problema kay nagbandira na sa TV ang iyang naong nga mo'y suspek sa pagpatay kang Mark. Mao nga kinahanglan gyud nga makalaga sila sa kadlawon. Ug may nahunahunaan si Alin Bayot nga takuban para kang Miko. Kinahanglan nga magbinayot na kini. Karon mga higala, di ta maglangan. Niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Padayon pa Musa Michelle Sawat ang kalibay nga Hello, ladies and gentlemen. Good evening. My name is Mikaela Bahog-Bahog, representing Barangay Hawaii. Aloha, estimas. Oh, sana. Sa? Ano na ako isulti? Di sura na, oy. First time rin listo na ka. Sabi ka, first time na. Ako saman, di ka magbinayot. Kuan, kining... Ako kung dili ka, manawag na lang kong polis. Aron maka 50 ko, ha? 50,000 ko, okay? Police, barangay tanod. Sige na ko. Saman. Sige na. Okay na ko. Mag-practice na ko. Lagi. Kana ba? Klaro, ha? Kaya ako taba na bagid nimo. Ayaw pa dili di ha? Kay laom ng gabi imang larga na ta. Sige na tayo akong isulti. Okay, sige. Induction ni. Repeat after me. Sige. Sulti na kayo, masunod ko. Okay. Hello, good evening sa inyong lahat. Tagalog ba na kina? Ay, mas nindot ang Tagalog. Sige na, ano ko paglamog? Sunod ako, sunod. Hello, good evening sa inyong lahat. Hello. Good evening sa inyong tanan. Ay, kiyok, magkakagaw. Ihumog lagi niya mo tingog. Ay, mara mo, ipinimatch sabi ni... ihumog lagi ng tingog. Una-una nga bayot ka, bayot. Again and again. Okay? Hello. Mayong gabi ninyong tanan. Ako si... Stop! Ikaw no. Ay, ginawa ka na. Sakpan yung ka na. Ha? Kauba na kung bayot ang mukubra sa 50,000 sa imong mo. Ha? Klaro ha. Ano sa mga kayo maglisod magkagiat? Halala. Hinhin nga bayot ka. Mahinhin. Kanang virgin nga bayot. Kanang bayot nga magiwawon. Okay? Manggiwawan ka. Pero dako akong dingog. Maglisod ko. Mater. Ala pagtawag ng polis ka kapoy. Oy, barangay tanod. Dali mo dere. Go. Dali. Ayaw gawin. Ano sa magawin? Gahi kay kago. Lisod ba ka na mo ipabuhat ako, ha? Una-una ang patay ka kung di ka magbinayot, ha? Tumana nga kumando. Bosa, larga na. Sige, salti na. Sige. Okay. Mga higala. Ay, parang madana kamay. Padayon. Sige, Pagkuhat ko din agad. Saan ka, sige, maminaw. Mga higala. Okay. Good evening. Alright. My name is Mikaela. Aka may kapagkutpot. Ay, cut. Hanggaw. Sa magaw. Bahog man itong akong giingon. Dili man bagutbot. Pero, murag badana. Pero, ipahungaw, cute ang tingog, ha? Ipahungaw. Kanang bayot nga cute. Okay? Di ko nausa ka ba? Bugo ka na. Bugo ka ba, minaw? Kanang cute, ha? Sige. Balayon, practice pa more. Okay? Sige, gaw. Sige, palayon. Ako si Mikaela. A.K.A. Bahog-Bahog. Representing
Aloha. Oh, naman. Okay, rasan, murag doon na natal. Pero naon sa mga mura kag bayot nga gikan sa pansyon. Ano? Sa ba? Pataka naman ang kag-ukab sa imong paambawi, ha? Di na lang ka kumutingog gawalin, uy. Unsa di mo tingog? Unsa di mo tingog nga kinahanglan magyud nga normal, ha? Normal ka nga mapatian sa ako mga kaumayot nga ikaw bayot gyud ka, okay? Okay. Ay, kagang. Oh. Daoy. Nerbisan man tani ni kalakiha, uy. Ako na lang abli sa door. Practice niya, okay? Hoy, Oh. unsa man na si agaw Miko ni mo ready na na. Kay naanas gawas ang imong mga kaubang bayot. Unsa? Naana sila sa gawas? Hiulage. Balik pagyot. Naanas gawas ang mga bayot. Hoy! Unsa naman ka diha? Oy, bayo! Mga katag sa'yo! Niya na taron ang buwan! Di pa gawas na ng tanan ni mong kapan diha! Nanang buwan, oy! Ay, pagkabigaon. Hindi lakaw ma. Sugata si Tara. Ayaw pasod ha. Ingna nga magawas ako. Sige, anto lang sila para huwatan ako sa gawas, ha? Anto sa bawat sa gawas. Ayaw sa pagdugay diha, ha? Ay, ulaki ma. Tiwasan na ako si Kau Mikaela. Ay, Miko. Ansa man? Nakapractice na ka? Ready ka na? Ready naman tingali. Ay, importante magkabiyaan ta din eh. Pag-ready na. Kaya manglakaw na ta. Yun na. Sige, padungga ko sa imong himong nga pag-practice. Padungga ko. Sige na. Good evening sa inyong lahat. Mhm. Ako po ang inyong lingkod. Representing Philippines. Aloha! Kutas na yan, uy. Kanya. Practice na lang kuwang gamay lang kuwang gid ha. Miko gamay nun lang. Mikaela ha. Sige. Balik ka ang imong igsusulti kay ariun pa nako si Tara. Ay, hello, Tara. Ay, da. Ay, Tara, kaya kuha pa ko ng imong mga moisture. Ay, natural ti, oy! Ako ba yay nahimong Miss Gay 2020 sa barangay Kamkahoy, ho? Mga kaya kumusulti day. Hasta imong lubot, imong ikibot. Natural man na. Tarong nga sa na imong sultihan. Wa bagay barangay Kamkahoy din, oy. Uy! Kung na ay barangay Kampot how? Aw naagi barangay Kamkahoy! Magkauman ka, hala. Aon sa man, hain naman ang mga bayot. Ay Hain na? na. Miuna na ang mga kagwang, oy. Aha. Kita na lang ang magkuyog, Gads. Kuha na lang din sa auto ni Mama Riz. Doon natin problema gamay di ay, uy. Day alin. Problema? O sabi ka problema? Ay, dada, kuha na god. Ang kagwa nga, si Bruno. O si Brona? May back out. Kay, nagbugno og ang iyang kiki. Huh? Na, wanay Miss Japan. Wanay Miss Japan. Okay. Don't you worry. Wala problema. Doon na say poly, automatic, ha? Ay, akin sa mon. Doon na substitution. Dili lang kay politiko na doon na substitution, ha? Doon na yun. Akong igagaw nga bayot. Bagong ladladay. Iabot ka biigikan sa Mindanao. Siya na leto ipoli ni Bruno. Okay? Wa, masato ilaping bayotan ba? Maayo hino. Lagom kay itong kigul. Tira tamang sapa. Anya, hain man siya, ha? Huwatan lang mi sa gawas. Huwatan mi, okay? Huwatan mi. Ay, hala! Niya na ang driver nga mukuha na to. Dali na mo, oy! Hi, Miko. Dali na. Manglayos na ta. Ha? Nga na ang driver. Dali na. Naana yun.
manlakaw na ta? Ay, ulagi. Ayaw taon kalimot sa imong tingog, ha? Bayot ka, remember, bayot ka. Ikaw na si Mikaela, bahog-bahog. Mikaela, ha? Kinuo ko. Unsa naman yung kinabuhi Day. Una-una nga bago kang ladlad. Hoy, Alin, balita ikus inyong lakaw ha. Sure, Emma. Areglado. Unya, ang pingi ng imong ikaagaw. Ay, ulagi mo. Ako rin bahala niya. Mikay, dali na. Unsay Mikay? Ay, siya kud ma. Si Miko, manas Mikay. Hello, tiya. Ato na mi, tiya. Ay. Miko? Mikay? Ikaw na? Mikay lagi na, Mika. Ay, kasi piyat yun ang tawag niya, ha? Ay, pagtawag ko Miko, Mikay lagi na, ma. Kaya sa ko yung saltihan. Ay, Mikay. Yes, tiya. Ako na karon si Mikay. Mikaela, bahog-bahog. Hala! Kagwapa ni mo, uy! Thank you. Ay, dahil nagtaon mo, oy! Uy! Hala! Tara, dali, ila una mo. Okay. Siya mo si Mikay, ha? Hello. Ay! Hala, oy! Kalbog man ang beauty na mong tanan ini. Dili sa buwi. Tiya, ikaw na tago sa kong auto, ha? Ay, nahala. Ako ni bahala, ana. Ayaw sa pa may inyong gipaabot. Sige na, panglarga na mo. Aron dili mo maabtan og hayag din eh. Okay. Mga yards, let's go! Hala, oy! Huwag ito magtuo nga. Doon na pa di kay igagaw nga. May pako, Alin. Ihem! Kaliwat ni mo tara. Kachubong. Uy, hilumon siya, no? Yes, ingon siya ni Ana. Hindi na parehas ni mga abat na kainda ko. Arbat na kayo ba? Siya di abas. Ay, Yun na. Nga nung mihinay man ta. may hinay ta. Tida Park, na may checkpoints unahan. Checkpoint! Yeah! Checkpoint! Kamalas. Ay, tabi, good. Kamalas ba ning lakaw? Nga na mahadlok man mo, Jay. Uy! Ay, nga na ko itang mahadlok. Kumadlok ko lang. Oy, mga bayot. Masa mo diha, mo dang mga illegal diha. May pulis nga paingon din niyo. Police. Giyakot pa si Manong Oni. Oh, bidani. Nga yung hadlok man mo, ha? Waman ka mo dang mga illegal diha. Jay, hadlok. Patay na ko eh. Ay, hala, yun sa hadlok ka tang. Hala, kagwapo sa pulis! Ah, pulis! Pulis! Check up on me! Oh, Inday paminawa. Sa miyaging yugto ng Sugilano nato na seran, misugot na ng si Miko nga magtakuban siya sa pagkabayot. Aron makalikay na lang siya sa mga pulis. Tuod man nakahuna-huna ang iyang igagaw nga bayot nga si Alin, nga dadon siya sa ilang adtuang lungsod nga dunay Miss Gay contest. Og pagkakaadlawon, nanggikan na sila sakay sa laing auto,
nga gipada sa ilang handler ni Allen. Ug sa dalan, napahunong sila kay dunay checkpoint. Mga higala, niya ang sumpay ning sugidlanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle. Yeah, pasi manamon ni. Oh, bida ni. Nga yung hadlok man mo, ha? Waman ka mo ida mga illegal niya. Sa hadlok. Patay na ko eh. Hala, ay, sa hadlok ka tang. Hala, kagwapo sa pulis! Ah, pulis! Pulis! Chika pa, Mel! Bayot, mag-behave, ha? Abi pa lang mga musimos ng pagkabayo. Pagpatog delikadisa. Ay! Ote. Katsubong. Nanang pulis ay, kita nagirumbuan na. Yeah. Ayong kadlaw ninyo mga miss. Good morning, good morning. Ay, good morning, sab gwapo. Gapo, unsa di problema? Ngano nga nag-checkpoint man ka mo? Mga miss, naalang may gipangita. Aha, gipangita. O sa na yung gipangita, Sir Gwapo? Tao. Kriminal. Oh my God. Diyos ko, die. Nangita ka criminal, sir, police? Ako, Les, ako. Pwede rin ko ni mong dakpon. Bayot, ayo kiat ya. Ayo kiat ha? Ay, Deduction. Bitutok siya na ko. Unsa inyo gipangita, sir, police? Lalaki o babae? Lalaki. Sige. Laos na mo. ay, hala. Lapos man sa bongbong ang pangagho ni mo, Mikay. Gwapo siya. Hmm? Nakaremember lang ko sa akong ex. Oh. Gwapo di kayong imong ex-youths. Ay, da. Gwapo, Sab. Okay, dali na dia, driver, Miss Driver, kinahang na makapalayo na tani ini dapita. Okay? Ate. Yes. Nakagawas na kita sa syudad. Ay, hala. Naon sa di ka diha, oy, Ate Allen. Mikiat lagi ka. Ha? Dikiyat. No. Wow. Nalipay lang. Ay, hoy, yads, Mikay. What's feeling ni mo nga miladlad na kagikan sa imong takuban? Ha? Takuban? Ay, oh, God! Kanos alagang maka-realize nga bayot gadi ay ka, ha? Mga 2 years na. 2 years? Hala, no? Unya, Jay, kuan ka nang nakauyab dayon ka. Kuhan. Siya bita nakaingon nga. Miladlad ko. Ay! Ganahan ko! Katsubong. Ay, kachubong. Oh, 3 angels na yun to. Pero, ay, daoy. Gaya sa ni mugbokton, Mikay, oy. Katsubong. Angang, imon man ta na siyang pulis sa iyang amahan, pero ganahan man siya o kanta-kanta. Hala! Mayo di kang mukanta, yats. Mukumpos na kong kanta. O, motokar. Ano sa may motokar, Ron? Gitar. Drums. Uy, hala, no? Katalinta din mo, oy, yats. Unya ko at kanang. Ano sa may imong ibakitang talent sa talent portion? Mugitar lang ko. Mo gitar, so Gitar ka. why problema tara, Mikay. Manghuam ta og gitar sa atong atuan.
Okay. At last niya atas kwarto. May kay kitang duhag yun ang nakauban sa room. Wala kay problema, ha? Paitan ako kahimtang gawin. Sige pa, Wayne. Pahuway lang ko na diha. Kay mo report pa ko ni Ma'am Maris. Ay ko siyang sultihan nga ikaw ang mopuli sa dapit sa may back out nga bayit ka si Browno. Ha? Sa may nitabo na ko eh. Pero, kinsam yung kaha ang nagpatay ni Mark. Kinalang sakyan ko lang yun akong takuban. Dilibahin mong may mahibaw nga dili tinuod ko nga bayot. Ay, sorry! Hoy, sa sunod pa. Pagtuon sa bugpanuktok, day. Ay! Di ba sa makapanapo anang lihok ni mo nga karagan kaayo? Paano po? Ay, sorry ha, Yats, Mikay. Ay, atuod ba ako nung... Ano lang ko tipo ninyo kwarto, B? Baho kay mga bayot nga, kauban ako sa pikas kwarto, uy. Aw ha? Doon na bayot nga baho? Abi na kong humot mong tanan. Unsay mo? Aw, kita ba? Hello, eh. Lisod ka ning bag o patang ladlad no? Murag yun ko og bag-ong nadaga. Ay, da! Ay, bayot. Ma-enjoy na kasi mo pagkabayot, ana. O, abi ni mo, karong gabi, makita ang katag, makita na tong katag kung kinsa ka nato ang mamahimong prinsesa sa kabayutan ining dapita. Bitaw. Unsa na imong talent, tara? Mukhaon ko kayo! Ang karon ang mananaog. Ang karon sa itong second runner-up, nawata sa masipang pakpak, si Aliana Magdudaka! Ay, congrats, Allen! Second rakanday. Oh, dahil mga pulis kami sagol sa mga tao sa ubos sa stage. Ang karon sa itong first runner-up, nawata sa masipang pakpak, si Mikay Bahong-Baho! Ay! Nagadaog ka, Mikay! Nagadaog ka! Ha? Ako ang nakadaog? Nakadaog ka, Mikay! Ay, swertihan ninyo, oy! Ay, naka-place yun mo! Hala ka. Sige na, lakaw, Mikay. Lakaw na, gawas na sa stage, kachubong. Gawas ka na sa MC. Kitawag ka na. Sige na. Ang mga pulis, may hangad sa stage. Ang ako lang kung makaila sila na ako. Sige na, Mikay. Lakaw na, Mikay. Sige na. Ang bahala lang eh. Magawas lang yun ko sa stage.
pastilon! We're here! Niya na kita sa among lungsod! Oy, tara. Unsa man, layo pa pag inyo kikon din, he? Ay, layo-layo pa gamay. Uy, kuan ka nang mag-tricycle na lang. Tapaingon dito, ha? Mikay. Unsa man ka diha? Magkay tingog, ha? Ada, gimingaw lang ko sa kong higdaanan sa amo. Ay, enjoy na lang sa kinabuhi din sa lungsod, day. Ay, ni ako'y paano? Kalingawin nag-ukit. Sige na. Salamat. Sige. Mamalit ag makaon gaw, ha? Sige, diha lang una ka. Okay? Akin na! Mamalit ang prutas din! Kaon lang ko din eh. Dinilang ko magpasupaso. Ibasin niya, masugatan ko pulis. Uy, tago, ikaw. Uy, tago, ikaw. Naon sa magaday. Manas magmangka. Ay, pasaba. Kay gigukod ko sa mga ungo. Unsyan? Ikaw gigukod og ungo? Ay, pasultingan niya ako din niya. Kayong mga ungo, ila ko prisuhon, ila ko gapuson. Ha? Sa miyaging yugto ng sugilanon nato na seran, nakasibat gid sila si Miko sa syudad nga wa mabantayis sa mga pulis. Tuod man, napugos siya nga mahimong usa sa mga contestant sa mga Miss Gay nga giapilan sa iyang igagaw. Ug nahimo pa gid siyang second runner-up. Ug yan ang pagkaugma, milahos na sila sa dapit nga adto gid sila motago. Ang lugar sa usa ka bayot nga si Tara. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Gipadayon pa. Ibasin niya, masugatan ko pulis. Uy, tago, ikaw. Uy, tago, ikaw. Naon sa magaday. Manas magmangka. Ay, pasaba. Kay gigukod ko sa mga ungo. Unsyan? Ikaw gigukod og ungo? Ay, pasultingan niya ako din niya. Kayong mga ungo, ila ko prisuhon, ila ko gapuson. Ha? Ay, tago lang ko ha. Uy. Ay, sabo ha. Ay, sakit akong kamot, oh. Sakit kayo. Kuan kining may samad ang duha nimo kakamot. Kon, iya mo kung himoon nga iro. Dawi. Kisa man tayo naghimo ni mag-iro. Ay, sapa, kay makabati ang demonyo. Tago lang ko ha. Ha? Sa, wa na yun si Miko sa apartment nga igipuyan. Ha! Dili na mo, kinahanglang banakpan siya. O madugta siya sa prisuan tungkol siya pagpatay sa kong anak. Pagitaag yun si Miko. Ayaw mo paghulong hangtod ng madakpan ang kriminal. Yes, pagkalingaw to. Mantay ha. Mantay ka. Kinahanglan ka malingagin may siguro adyong malingami ha. Labi na rin akong igagaw, okay? Ay, hala. Tanawang nga mong igagaw. Yats ka naman. Naipabay sa iyang luyo. Nga, murag, ungo. Nga, mitikubon, ug maayo. Ano man na? Hala, no? Hello, guy. Kinsa nang babae si mong layo? Hoy! Mikay, kinsa na? Ambot, oy. May kalit mo lang siya tungagaw. Nako na ibigukod niya. Ha? Hoy, Jai! Kisa may migukod ni mo?
Uy, ang sapa ha. Kimabatian mo nila. Dakan sila't mga mata o gilong. Ay, mura man nagtiriring. Ay, dagang mata. Ay, Pinya! Pinya, amigo ko, di mo day. Bulingit ra ba kay now? Ay, lagi mong sapa. Gaw, dali, gaw. Barang na niya, gaw, dali, gaw. Uy, maluoy mo. Mga anghel ko magbalantay. Naguhay taong ko ninyo. Dali, uban na mo. Di mo na pauban nun sa amo? Basin tinuod nga doon ay mo kapos niya. Ato lang na siyang dadon. Ate, kuya. Babanataon ko ninyo mo, ate, kuya. Ay, daoy. Batok ra mong buang. Kay, kaliman ako. Nabugnuan og buang. Kaliman na yun. Ay. Nabugnuan na rin kagbuang. Ay, oy. Kalima na. Ikalima? Grabe ang buhok. Ikaunom ni ron, ikaunom ni. Ato lang siyang dadon. Luoy man sad. Ay, sa danon. Hala. Di taon pintag ospital ang among bahay, dahay. Nga, dadani mo buang. Maluoy taon mos buang. Ilatang kong kapusin ko ni ko ninyo dadon. Ate, kuya. Kay ba sa di ka nga buang ka? Dali, uban na mo. Pero di ka magpabadlong, ha? Gaw, Mikay. Sure ka, gaw. Imo dyan na dadon ang buang. Imo dyan na Ikaw, dadon. luoy man. Tanawar ko na yung doon kakamot, oh. Naiagi sa ginapusan. Malo, eh. Tuod sa do. Ay, dili, yun. Dali na mo. Ay, lang na yung tagdabuang mo eh. Mabugnuan yun niya ko, ana. Butan man ko. Ilalang bunalan. Mang dagan ko. Kisa may nagdunal ni mo. Si mama o ang adik. Adik? May adik kang kaila? Unya, pirmi lang masako ang adik. Unya, iya kong kapusundo. Uy, di mahimo. Usa ka pag-abuso sa kababainan ang gibuhat ng tawhanan nimo. Tago ilang ko ninyo, Bi. Anong dili ko masakpan nila. Kalita. Ato na lang ihatod sa kapolisan, oy. Bitaw. Mas maayo na nga. Ang mga pulis na ang bubantayan ang bayhana. Ay, ayaw. Pulis. Hala, di ko pulis, oy. Kaya sukusan na sila na akong pulis, oy. Hala, no katsubong kayo. Kapilian ko di mo pangiwar og tabang. Sige na. Tago iko, ha. Patay ko ni mo taguan. Uy. Tago iko ba? Ayaw nagkabiyon sa kumbok tunday. Sige na. Ikaw ang yan natripan nga ubanan ni Kay. Sige na. Tanang, uy, ato lang ni siyang dadon. Unsa? Seryoso di kami, Kay. Ang bahay sa akong lolo. Ha, hindi ay mong lulo. Aw, patay na. Ang ako na lang mga igaagaw ang mag-ulian din eh. Uy, hala. Hay na tong buang. Hay na to. Hoy, Alin. Ayaw sa taon ibundak ang pong buang, uy. Oh, unsa man ang angay nga niya, ha, Mikay? Unsa? Ato na siyang hatagan og ngan good. Hala, uy. Turay, nagpungko sa riyo sa bangko. Uy, hala no. Mitago maghihapon na siya. Klaro na lang. Gado na gud siya gikahadlukan. Dali. Mangutana ta siya ngan. Ay, Mikay. Mikay, manakarami sa taas, ha? Bahala na ka anang imong alaga, ha? Miss, unsa mag-iimong ngan? Baki. Tuwing, hala, uy. Di man ngan ang baki, day. Uy, unsa man ang naasi mong pulso? Tato man na.
Michelle. Hala, ikaw si Michelle? Michelle ang imong ano? Gutuman? Aw, gigutom ka. Dali, manunta sa bay, aron makakaon ka. Namamidang pan og kape. Day, Michelle. Nini na si pagkaon, day. Sa pagmayod, day. Lami? Lamig na ng pan. Pero, usapan lang kay tingali masukan ka. Di ba kung makahatod din mo sa ospital? Gutom, oy. Pero bitaw kay gigutom ka, Michelle. Napala ka na. Ay. Kaon pa ko, ano? Imo ginagida din sa sud ang Michelle, inyangan. Kaon ka? ngagdap. Ngang iba man sa ka nga misil ang iyangan, ha? Tanawa ang niyang kamot, oh. Nay tattoo. Nay markang Michelle. Michelle. Oy, hala, kadita ko nanawag mo ning ako inahan. Hello, mother. Hello, mother. Unsa na kalihukan diha sa siyudad? Siyudad lang gihapon. Lele, sig binuang din ha, oy. Kinahanglang dili gid mo pa uli diri sa syudad si Miko, ha? Kay daghang pulis ang nangita niya. Dito sa ila, dunay mga pulis na magbalik-balik. Oh, unsa? Okay. Di pa man sad mi mamauli diha. Ari pa mi sa ilang ngartara mo bakasyon, ha? Maura na akong tuyo. Ayaw una na siya papauli diri. Yes, mother. Sige, bye. Bye, mother. Na Mikay. Di ba dyan daw nakapakapauli sa siyudad? Nahibaw ko, Lin. Dako kayong problema nga ako nasudlan. Ay! Balita! Ang mata sa akta nalatka! Karo, pagkadugay. Naunsa ka tara, oy? Unsa nang papel nga imong da? Tanawa ninyo! Dili. Di ko kumamubasa. Karaan na! Tanawa, Mikay. Uy. Hala. Naong man na ining payhana? Ano? Si Michelle man na. Oh, dagan ang ipapilit sa posti, oy. Missing din ang bayhana. O niya contact number ining Rocky. O Luisa. Ayaw. Di ko na nila. Adik na. Away ko na nila. Hala. Oy! Hoy! Michelle! Balik diri! Ato ning tawagan mga tawhana. Ato tawagan. Ayaw na. Ato nang naon. Kumayo ba ng tawagan sila? Kung saan ka na itong bayhana kini si Rocky ug Luisa, no? Manang Luisa! Manang! Oy, Luke! Ni anasab ka? Unsa man? Doon na ba'y balita sa imong anak? Ha? Nakita na ba si Michelle? Wa pa man, Luke, oy. Kinahanglang makitaan si Michelle! Ay! Unsa man sa pagkahay problema nining Michelle nga nalisuan sa pangisip. Makatago ka hangtod sa hangtod si Miko nga karon usa na kami kay. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati subang pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama.
Kung nganong kanimo pa nahigugma, sa'yo man kining pagbati.